Ang pinakalamig na banding sa magpamilya ang maghiusa sa pagkaunan. Pero mas lamig gid ang banding kung naa sa hubasan. Hi, maayong adlaw. Adlaw-adlaw na lang gid mi nga ni sa hubasan, no? Pero ang pinakamaayo pod, adlaw-adlaw pod mi libre sa sudan. Pero bago ko nakaabot din sa hubasan, nakaagios ako din ni ila mamang na nagpili og isda kaya ni ipambaligya. Mapod ning isad ka source of income dinhi sa amo ang Isla Borias, ang pagpanagat. Pag-abot na ko din sa hubasan, nakita pud na ako si GR. Nagsabot ba aminani gahapon nga magbagat mi dinhi, magdakog luto kay manguha siya og balat. Ako pod ang manguha og suwaki. Pero kay naaman tay maagihang kinason at tapod ng pamuniton. Mao ni siyang kinasunan, nakita na ko sa Facebook na poisonous or makalason ko, no. Ang tawag na ni dinhi sa mua layagan. Ingon man gid sa mga gurang dinhi sa mua, ang mga kinason daw bawal na siya kumuon. Kay naa na sila'y parte na lara. Labi na gid ang layagan. Unya nakakita pug kog suwaki. Mao ni siya ang gipaturno ni GR sa kuha.